Matag usa Gidasig nga Mahimong Mensahero sa Kalinaw ug Dili sa Kagubot. Kini ang pahinumdum sa nagunang magbalanday sa lokal nga simbahan sa Usabis. Gidasig nga matag usa nga Mahimong Mensahero sa Kalinaw ug Dili sa Kagubot. Kini ang usas mga punto nga giyatagan ug pagtagad sa nagunang magbalanday sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Usabis Archbishop Martin Sarmento Bawa Dili ato sa Santos nga Misa Pontifical Mass sa kasaulugan sa kapistahan sa parokya ni Senyor Santo Niño sa Tabid o sa City. Nga ang matag usab Mahimong Mensahero sa Kalinaw nga nagdala sa Kalinaw kasama usab sa banay nga kun anaa ang Kagubot walay panalangin sa Ginoo kay mukubulban ang panalangin sa Ginoo sa asawa ug bana nga magsigi og away. Kay mo panalangin ang Ginoo sa pamilya nga naa ang pagsinabtanay labi na sa mga anak nga mutuban sa sugo sila mga kinikanan o sa mga buluhaton diha sa panimalay. Kay gitawag ang mga anak aron mga mahimong magmasinugtanon sa ilang mga ginikanan. Kay gitawag ang mga anak aron nga mahimong magmasinugtanon sa ilang mga ginikanan. Kay kunang usa ka batan-on nga magsiging bagulbol wala kini kaugmaon sa mapasar sa mismo. Apan kung naa ang pagkamasinugtanon sa ilang mga ginikanan mo panalangin ang Ginoo kanila. Busa sa mga asawa ug bana hinumduman kanunay sumapasa ng magbalantay nga sila ang instrumento sa Kalinaw. Kay kun unsa ang nakita sa mga anak sa ilang mga ginikanan nga ana ang gugma, mausab kini ang buhaton sa mga anak nga may gugmaon sa Kalinaw. O sa mamang tiayo may nugdanon gayon nga na ang caring sa matag usa ang bana o asawa aron nga mapadayag nila ang gugmang mapakita ang gugma sa asawa ug bana. Natimi kimahin mahayag sa nagunang magbalantay sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Usabis Archbishop Martin Sarmento Bawa Dili ato kini sa Pontifical Mass nga gipaygayon diha sa parokya ni Senyor Santo Niño sa Tabid Usabis City. Ang tao nagdala ng Kagubot, Mensahero sa demonyo. Pero ang tao nagdala sa Kalinaw, Mensahero sa atong Ginoo. Ang Kalinaw ikan sa Ginoo, ang gahimo ug dautan ana ilawon sa kagigit ug wala sa kahayag ni Senyor Santo Niño. Ato yung pamalanungan na kung ana gali ang Kagubot, wala gyud kaugmaon ang ato nga panimalay. Kanang mga anak ang magsiging away, kanang mga asawa ba ang magsiging away, dili man pamahimo nga muadilanto ba ka ng progress ang maong panimalay. Dili man kini walang kini panalangin sa Ginoo ay mukubol man ang panalangin sa Ginoo sa asawang bana magsiging away. Ang arsobispo sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Usabis Archbishop Martin Sarmento Bawa Dili. Alang sa DX din si Manjo Kabanang Radio Simbahan, Domanyo Manuel Unod Kini Cheer Dalang sa Nagbayan.